Sa araw na ito mga kapuso ang latest weather bulletin sa Bagyong Usman. Kung asan na kinikaroon, pinagi ni Engineer Al Kiblat ang OIC sa Pag-asa, Visayas. Engineer Kiblat, maayong hapon. May hapon itong tananlan o sa tanang mga kapuso viewers. On sa latest ni Usman, sir? Ang Bagyong Usman, padayon siyang naglihok pa westward o samtangan ang iyang sintrolan 410 kilometers east of Giwan, Eastern Samar. Napabilin ng iyang gikusgon nga 55 kilometers per hour near the center o gastines nga up to 65 kilometers per hour. Pero niusab ang iyang lihok ang gikusgon from 15 kilometers per hour nihinay kini 10 kilometers per hour, Alan. Ginagdan ni siya Mo-Landfall ug mga adlaw sa Eastern Samar. Maura ba gihapon, sir, ang inyong forecast? Nausab ang atong forecast imbis burungan to sentrong bahin sa Samar, ni paubos ang atong forecast karon latest track nato ari sa Giwan, Eastern Samar. So dili ni maayong balitaalan kay posible nga mutadlas ni sa northern tip sa Cebu o posibleng Mo-Landfall ditong dapita. Inighuman niya landfall diya sa Giwan, Eastern Samar kung magpadayon man ning main track nato nga ari na ni Mo-Landfall mga 5 to 8 PM o sa Cebu posibleng moabot mga ang tungod-tungod niyang sentro kung di magay Mo-Landfall sa northern Cebu mga 11 PM, Alan. Bisan og dili ni siya maka-landfall sa Cebu, Engineer Kiblat, unsay epekto niini like sa kinatibok ang Sugbo, like there is a Metro Cebu? Karong gabi ilan masinati na nato ang trough nining maong tropical depression nga si Usman light to moderate sentro o kabagatang bahin sa Cebu. Ug doon na light to moderate nga to na at times heavy sa northern portion sa Cebu. Pero ugma lang ang critical kay sinati na nato, expected nato nga widespread na ang mga pag-ulan tibuok Visayas. So doon na moderate to heavy ang northern portion sa Cebu, ingon ma ang northern portion sa Visayas and the rest of Visayas including Metro Cebu. Makasinati nag-light to moderate hangtod sa at times severe rainfall nga pwede na ni makamunag baha og dahil sa yutaan. Mas kusog ang uwan or mas kusog ang hangin? Ang hangin, Alan, dili kayo kusog kay although expected nato nga mahimo ni siyang tropical storm before siya Mo-Landfall. Pero ang atong gimapaabot nga hinay siya nga tropical storm, dili siya kaabot o more than 70 kilometers per hour. O ang landfall niya mahimo mga siyang tropical storm, doon natin i-anticipate nga mubalik siya pagka-depression, Alan. So doon na naman gipaubos sa public storm signal number 1. As of now, at pa ba ni siya mutaas sa public storm signal number 2? Sa pagkaroon, Alan, dili ta kaisa o public signal number 2 kay anti-tropical depression man ni siya. Ana na tama kaisa o public storm signal number 2, posible kung mahimo siyang tropical storm. Pero sa pagkakaroon, Northern Cebu pa lang, Alan, ang ato ang gihatagan og public storm signal number 1. O gi-anticipate nato nga sunod nga bulletin karong alas 11, kung dili man gani alas 8. Ang mapuno nga public storm warning signal diri dapit sa may Guimaras o kining other portion sa Northern Occidental o kining Antique. Pero wala na ma-anticipate karon nga dunay signal number 1 ang the rest of Cebu. So good unyang gabi hangtod ugma makasinati tag kusog nga uwan. Yes, light to moderate at times heavy, Alan.